Gibuksan sa Don Emilio Canonigo National High School ang ilang brigada eskwela isip pagpangandam sa pagbukas sa klase karong Agosto 22. Si Femery Dumabok sa report. Gisugdan na nila paglimpyo ang mga classroom nga gamito na sa mga tinunan sa pagsugod sa klase sugod sa Agosto 22. Mato di Maricris Ibanez, school head sa Don Emilio Canonigo National High School, nga wa kaayo makahatag og grabing kadaot ang bagyong Odette sa ilang tunghaan. Sa ilang estimate, miabot lang og 400,000 pesos ang danyo sa tunghaan. Nayom-ayom na usab ang guidance office diin gilupad ang atop niini sa bagyong Odette. Nahuli pa na usab og kisami ang pipila ka classroom nga nagusbat sa bagyo. One of their donations nga ipahuman nila diri, pero this time it is being postponed kay priority nila ang COVID essentials nga assistance. Dayag pa kayo ang pagkatangtang sa kisame sa speech laboratory nga nahinanglan paghulipan. Samtang laing classroom usabang gay nahinay na og ayom-ayom. Miyabag usab kanila ang kagamhanan sa dakbayan sa Naga sa gastuhan sa pagpaayo sa nagubang mga classroom. Sa isolation room, nihagba gid iyang ceiling, pero mga 99% na siya na-repair because with the assistance of the LGU. Giyang ko rin ni Ibanez nga kuwang ilang classroom sa pagbukas sa klase ilabi na sa pagsugod na sa 100% nga face-to-face classes sa Nobyembre. Hinoon sa higayon nga maguba na ang mga daang classroom ug matukod ng bagong school building alang sa senior high school, iuliin na ang school building karon nga gigamit sa senior high school. Sa brigada eskwela may mga pribadong kumpanya nga mihatag kanila og mga face mask ug mga alcohol, lakip na ang mga digital thermometer nga kabahin sa rekisito sa pagbukas sa face-to-face classes. Adunay 492 ka mga tinunan sa high school ang Don Emilio Canonigo National High School nga nahimutang sa barangay Pangdan. Mato ni Ibanez, adunay 13 ka mga magtutudlo ang mutudlo sa 492 ka mga tinunan. Hinon adunay dugang dukha ka mga magtutudlo ang idestino sa ilang tunghaan. Uban ni Philip Patricio Rod Prado. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.